Maayong buntag sa tanan, maayong buntag sa tanang mga nag-follow sa akong mga video. Daghang mo salamat po. Karong adlaw, kay init man ang panahon jud karon. Jud dalin nga maglakaw-lakaw ka suroy-suroy. Karong adlaw nagpahuway ko humanahok pang laba, panghipos. Lami yung ta mo ikaligog dagat unsaon man ning init man jamo. Grabe inita. Mapagtong mapunta. Karon lingkod-lingkod sa taman taning datos dagat kay ang hangin man pwede kong pudingon nga init ang hangin. Init ang adlaw pero grabe wakas init jud na magbarog ka, magpainit, mapagtong jud ka. Karong panahon na nagkainit ang panahon. Tungod na siguro ni sa mga wa na mga kahoy kakahuyas mga kabukiran. Pero bubintahaan ni sa Bohol kay dili crowded ang Bohol. Compare sa syudad, mga kong syudad, grabing inita. Mani peligro sa mga edad-edaran na, labi na sa mga tiguang. Peligro na dyan mga silan dito anig ini ng tubig. Permi para di ka ma-heat stroke sa bako. Okay. Pero panahon na, di na basta-basta. Labi na kay Fiesta, Bohol, Tibuok, Mayo, April. Daghang fiesta. Usa karon hinay-hinay yung taon pagkaog karne. Kaya kining karne dili healthy nga pagkaon. Maunay kusog makasakit, high blood. Hinay-hinay tagkaon ng mga sweet. Mukaon man ta pero pilaw-pilaw ra gud. Ta magpabusog ka. Kamping gud ta per merong panahon na kay nato may bawal mga sakit-sakit mo abot sa panahon. Lisod ni magkasakit ta labi na watay kwarta, paita. Lisod jud. Kaya ang kwarta lisod pangitaon. Dili lalim. Nang dili ta magbasta-basta gasto-gasto. Easy ra mo adtong syudad, mamalit og unsa pero dili kay kinahanglan. Kami jud na time nga mag-grocery ka na jud kay plano sa imong paliton dili kay hala na kwarta hubot hala palit abot ulit nagabot as bahay magkonsumisyon kay wala ko'y kwarta sunod adlaw sa so, nagbayad utang wala magplano jud kay karong panahon na daghang fiesta daghan pong utang yan o utang mabayaran man pero malagi po sakit po ba di man dyan malikayan ang utang kuha naman dyan na tradisyon naman dyan sa mga Pilipino bisag ako gani bisag akong mama sa una sige pangabang kang bayad mag kiay pang sa ibayad natural lang sa mga Pilipino dili na ikatuan pero kinahanglan jud ta mga Pilipino magplano unsa importante mo rin paliton dili na mga unsa na dihang mga maninintal nga mga paliton di na importante na tay kanon kay karong panahon na perti ng lisura di na jud ka maingon nga hayahay way hayahay ang hayahay kanang maningkamot ug panarbaho na iban maningkamot ug panarbaho wala saan bira utang ari utang adto way asenso kinahanglan jud kaning natay hunang-hunag unsaon pag kanang pag budget ba bisag gamay ra atong income budget jud budgeted kay di nimo ma-budget utos kag utang sige ra kag pangutang manang katus yung hunang-hunaon hunahon na tas umaabot kinahanglan natay mga plano pwede pa magplano ko do ano sa tama nato mga damgo pwede naman mangarap magdamgo pero buhaton nato mga damgo nga maadyo atong buhaton in the future atong kuan maadyo tong lakaw takutasan pasal na trabaho bisag ginagmay buhi man ta
Nangura na yung ka istorya karon kay kahuwalay tungod lagi sa init, di man ta kasuroy-suroy. Ang pod suroy nang kuni mga tourist spots sa ning Bohol. Ngaw naman ba ni bisita ko sa akong pamilya. Adora pud ko ulian. Bisita. Malipayon ako sa amo. Kabisita, di ba dyan ko plan may magbisita-bisita sa akong pamilya kay hadyo pod. Ang pamilya te pod pati mahalan na tanan ang plane, tanan expenses, very expensive. The expenses is may mahal. Grabe. Ka basta-basta makauli sa dyan sa atong hometown. Pero magtigom jud, magtigom plano para makauli sa atong yutang matawhan, labi na karon fiesta. Fiesta ni sa among baryo, Puhon. Pag mao ni, di na po ito kahon istorya kay himkaon pag diwa sa samong mutya. Salamat ninyong tanan sa nagpalo sa ahong vlog. Daghan salamat sa tanan. Huwag madyong palis o buntag o buntag. Kaninyong tanan sa aman mo karon nagtanaw sa video. Hope nga di mo di mo ano ba, magsawa sa Tagalog pa. Daghan salamat ninyong tanan. Bye-bye.